mayor sa 161,024 pesos nga gituwang sabu lakip usa ka unit sa .38 revolver nga armas. Ang malampusong na-recover sa nagkadayang operating unit sa kapulisan ug PDEA gikan sa usa ka gikonsiderang top 5 city level high value individual pasado alas 3:29 sa kadlawon ning milabing adlaw. Hiniusang gitumbok sa mga sakop sa Sasa Police Station og RMFB 11 og PDEA 11 ang nahimutangan sa suspek sa Malagamot, Barangay Panakan, Davao City ug didto gipatuman ang search warrant nga gipula sa Regional Trial Court 11 Judicial Region Executive Judge Honorable Rowena Apaw Adlawan. Nagpositibo ang operasyon, human na recover gikan sa posisyon sa suspek ang maong di kantidad nga droga ug ang maong armas. Rason nga gilayon kining giaresto uban ang pagpasabot sa iyang mga katungod pinagi sa pagbasa sa Miranda rights nini. Gila ang dinakpan nga si alias Mark, 32 anyos, ulitaw, usa ka pintor, kinsa kasamtangang napaslak na sa prisuhan ug pasakahan sa mga kasong paglapas niini sa RA 9165 Section 11 ug RA 10591 for illegal possession of firearms. Sumala sa Davao City Police Office, kini nga pagpaningkamot nagpakita sa dili matarog nga determinasyon sa buhatan sa pagbungkag sa mga drug network ug pagsiguro nga walay kriminal ang makalingkawas sa balaod. Katropa, kape nga healthy ug dunay glutatayon ang collagen ang imong gipangita mag Sandon Gold Coffee Mix na alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang gabalas, XFM News.